Gito. Okay na na? Tumaminahon mga igala, Senador Alan Peter Cayetano. XFM Katropa. So if you love your nation, you have to be updated. So tomorrow may SONA. Karon na, may Dun sa pasabot. mga Karon. pro-Marcos, Gabi, magudi na ng video, gabi. Sige. Problema, manood po tayo kasi pro-Marcos kayo. Doon sa anti-Marcos, manood pa rin po tayo. Bakit? Kasi siya po ang ating Pangulo. Isa lang ating Pangulo. State of the nation, ibig sabihin po, ano kalagayan ng ating bansa. Ora to? Wala na sumpay? Mora na ito? So alas 8:31 na may galadag na smuntan. So giawhag ang tanan na nga mo siyempre na pasabog ko niya di mo mutanaos pasabog, no? Kung mga pro Marcos mo, tanaw gyud mo kay pro good mo. Kung anti Marcos mo, tanaw gyapon mo. Nga naman, wa man tay laing presidente. Muna ginaingon ako lagi, whether we like it or not, you like it na lang. Musugot magag sa dili mga higala, sugot ka na lang aron ta madali. Ha? Sugot na ka. Mao man atong presidente. No? Although daghang kay may galagwa na kauyon, kay napay daghang pag nakauyon, positive na unta nang ihang rating. Daghan man gyud may galagwa kauyon mo kaning negatibo. Bullseye. Pero abi nimo mga higala, kita nga mga Pilipino, we do not wish nga mabagsak mga higala ang administrasyon. Ngano man? Pagka napakyas mga higala ang administrasyon, nagpasabot lamang ka na may igsoon nga apektado kita may higala nga mga Pilipino. Kita ang luoy. No? Pagka ang administrasyon may higala sa usa ka presidente, no? Ang iyang pagdumala sa nasod may higala malambuon. I mean, kanang inclusive mga paglambo, tinud-anay, mga kaigsuunan. Nga mutaas ang rating, but pasabot may higala nga. Ang iyang gihimo, nabati sa tao. Nabatyagan sa tao. No? Ang mabulahan niya na Megson, ang katauhan. Tinuod lang, no? Ang mabulahan niya na mga Pilipino. Bullseye. Bullseye. That is why, no? Mas mingon ni uban ba, kailabi na ni mga bashers na doon rin, ni mga, tingala ko rin waka-duty itong mga trolls ba, La Raimundo Ribucas. Og sila Coach Jamit. Ha? Basi na ay, kuan ba no? Fundraising no? Kulang pa ang pundo. Nagpamembro pa mo sa Aguanta Partiles, maayo pa. No? Kaya nga ito may kailang komentaryo sa BBM. No? Ngano man na, nganong buhaton na nato na para ba nga tanggalon, no, dili man yan na. Para mga higala, matarong ang Pilipinas. Ngano man. Regardless kung iya pa nang butahod pa na siyang Duterte o di na watay labot ana. Ang ato unta gitarong niyang iyang administrasyon kay mao na makapamaayos katawhan. No? Karon mga kaigsuunan, dili ta gusto nga mabagsak siya. Nga mahagba may galang iyang administrasyon. Nga naman, nagpasabot ka na may galang nga apil ta, damay ta. No? Pananglitan. Wa lagi naing nahimo, no? Puro na lang yun pandaot. Puro na lang yun pamahid sa nakalabayng administrasyon. Ang mga giingong mga proyekto, taman ras papel, taman ras baba. Wa mabatis tao. Wag pasabot may gala, mubo. No, ang score. No, sa administrasyon. Kisa may makaluluoy, ana. Sila ba? Di, kabalo mo nga dili sila. Oh. Kabalo mo, ana, dili sila makaluluoy. Kita may gala mga makaluluoy. Mamito na ngayon sila nga, nang bagsak ni administrasyon. Kaya sige man mong pangomentaryo. Sige man mong pangaway. Dili man. Kabalo ba mo unsay objective nga no may galang komentaryohan? Para mahimong tarong. No? Para mahimong tarong mga kaigsuunan. Para masubay kung unsay angay subayon. Dili na. Ingon may gala nga tawag ani gi komentaryuhan kay para madaot. Dauton ba nimo ng daot naman na daan may gala? I talk to my Ha? Imo ba na ng daot na daot na? Komentaryuhan na siya mga igsoon. Gumikan kay gusto na to nga ma-rectify. Gusto na to nga matarong may gala. Yan naman. Kapag ka natarong sila, naglampos mga higala ang ilang administrasyon, kinsa may makapahimulos niya na ang katauhan. Bullseye. Bullseye. Pag nabagsak sila mga higala, o ang ilang nahimo ra gyud sila maglingkod mao ang kawat. Kinsa man may higala ang makaluluoy niya na ang katauhan gihapon mga katropa.
Bullseye. Bullseye. Kung inyo nga, gumikan kay gikomentaryohan, gikalaban, dili. Gikomentaryohan, may gala gumikan kay doon na tayo nakita nga mali. No? Gikomentaryohan mga kaigsunan, gumikan kay gusto na to nga. Kini nga mga proyekto, dili lang unta may gala taman das ngabil, kung dili mabati yun sa katawhan. Blima ron. Sa kadagan may galang gipangingon. Sa kadagang giingon may galang kakalambuan, nabati ba ninyo? Na-feel ba ninyo mga kaigsunan? Kamu diha. No? Nga, malapit na kunong maging mahirap. But pasabot nga, napa mo'y pagkadato-dato ron gamay. Oh. Kami nga mga hagbay rang naging mahirap. Na-feel ba ni nato? Labi na gyud mga igalang abi nimo, kini mga igalang working people, makaingon ka usahay, may manggod mo kay doon naman mo'y trabaho. Ayaw ba mo pagingana ba ya? Kay para nako mga igsoon, kani sila maoy angay natong pangutanon about the economic situations nason nga naman. Sila man igalan gapalit, gabayad buhis mga igsoon, no? Everyday galakaw, everyday ka trabaho, kada adlaw may gala masugamak nimo kung iyon sa gyud realidad sa ekonomiya sa nasod. Pag moingon ka, dili ang ato pangutanon anak kun abag gyud kalambuan ato tas purpose. Dili. Ngano man, kanang uban may galang miyembro ana, ganahan na sila, okay na sa ila mga igala nga muin ka mo ginagmay. Muin ka mga igala na may gobernong mo alalay. O ito ako mga kaigsuunan na kontra gyud nako ang ayuda ngano man. Gawas tingali ba kung nabagyuhan ta? Gawas tingali kung nahutdan wad andag balay tanan simbako unya naata mga igala nagpunsisok sa usa ka lugar sa usa ka evacuation center, naturalmente pakanon gyud ta sa gobyerno. Bullseye. Bullseye. O gawas tingali kung simbako mga igala may linog a kusog, naguba mga igala tong kaptangan, naundang ang atong trabaho, no ang atong paginabuhi tapos naata sa usa ka lugar mga igala. Naa ilalom sa pagdumala sa gobyerno, natural lang pakanoon gyud ta may igala sa government. Bullseye. Pero kung kompleto ang atong kamot, kompleto ang atong tiil, pero magsigi tag-ana may gala, magsigi tag-huwat unsay itagak sa gobyerno sa ato di na maayo mga kaigsuunan. Bullseye. Mao nay maka pa samot mga igala sa atong slave mentality. Ganahan ra pwede ra. Okay na ta anak. Di ba? Pangako lang kuanan. Ni mga panahon na wa kay laing madungog, ayuda. Bisan sa baba ni Auntie Claire, labi na kay pilpilo na ngabil mga igala ang malbalitok, ayuda. Wala ba gyud mo ilaing programa sa gobyerno na sayran aside from that? Hawa siguro mo diha oy. Diba? Wala ba mo ilaing programa sa gobyerno na hibaw-an gawas lamang sa ayuda? Hawa na. Kung wala hawa. Kapuya. Sige tagbalik-balik mga igala, di lagi ni makapalambo na to. Ang gusto na to, bagong Pilipinas man ka. Lambo nga Pilipinas. Lambo nga Pilipinas mga kaigsuunan. Kanang sistema sa ayuda, makapainutil na sa tuwa may igala bisag kung sao ni mong ispiling. Bullseye. Okay lang na tingali kung kanang nga bahaanta na nga may nang ayuda may galag pagbaha diha dayon na nya kanang ayuda nga isa ka tuig pagikan may galag na kasinatig baha mao may pag-abot. Ayuda pa bay tawag ana may galang na ingana? Niabot may son isa ka tuig gikan na nakagikan sa paglunok. Ang ayuda kanang nga panahon nga gigutom ta may gala. Kanang panahon nga wa tay malungag, kanang mga panahon na may gala nga gialalay, siguro angay na butang nga ayuda. Pero kinahanglan gyud nato mo pagawas og kwarta, bilyon may gala nga kwarta. Ano man? Binaha kasi sila. No? Tanawa ang tao, mga gala. Nahimo na noong ang uban dili man tanan. Bato-bato sa langit may gala maigo mo, bahala mo, masuko mo na ako, problema na ninyo na. Nahimo na noon tang entitled sa anak nga mga butang. Pag di na ka maapil, magbagot-bot na ka. Nga naman.
Nahimo na tang entitled mga kaigsuonan sa ayuda nga naman gianad man ta sa gobyerno mga igsuon. Ano man, gusto ang gobyerno lagi nga pobre rata. Bakit makaingon ko, sa tanan na sulti ni BBM mga igala, dili pa to sona. Sa tanan na sulti ni BBM, di gyud ako ni kalimtan. Although wa ko mobutar ana inyong presidente. I talk to my where the Ang ako yung gitimanan pag ingon niya maigsoon. We can retrieve that, no? I-modernisa ang agrikultura kaniko. This is the mauna ni siguro ang paglaom sa Pilipino. Kaya at least karon mga igala, pag mag-uuma ka, ang imong anak mga igala, naapay chance nga, mangandoy nga mahimong mag-uuma. Karon, ang mag-uuma mo, pa-eskwilag anak, asa pa-eskwilahon, pa-eskwilahog Davao, pa-eskwilahog Cebu mga igala, unsa ipakuha, pag nurse day? Pag pulis dong? Ayaw aning umado, kay perting kapuya dong? Dito na kayon ko ba nga kani, gwapo na ni nga direksyon sa nasod. No? Gwapo na ni nga direksyon sa nasod pagka ang mga mag-uuma na gani imong atimanon, mga kaigsunan na pagkaon nato na ha. No? Bahala na di tag kwartahan og porma basta natay bugas. Pero na. Total, matay naman gyapon ta mga igsoon, at least diabetes tanan ang rason. Ha? At least diabetes na nila hinungdan. Dito naghanap ito may purya gaba ning sakitan ning diabetes mga katropa ay kumpiyansa sa sugar dia. Akong ganing iyaan nga mo'y bantay sa among bata mga katropa na karon sa ospital. Niabot og 274 ang sugar. Mayra ba ng asukara na may gali ikatimpla nimong kape nga di baya? Ay! Ngayon ta na to may galang mabaligya pa ng sugara na kay baligya man nato ng uban. Oh, tinuod na mga katropa. Munang pag-maintain gyud mo ning Santon Plus Gold. Oh, kani ako na ning di pud lagi mag-maintain ni akong mga kuan lagi. Ini akong mga katropa pod na ako mga kaparentihan may gala nang mga gahipog mga ulo. Ako mga kaigsunan no kayon kog di ko lisod kayo mapildi ra kag diabetes. Oy, ganahan ako tong mga nakaistorya na to kagahapon mga igalang nga taga Nuevo. Mga kuan ay 74 dito katong si Priete. Perti pa mga igalang bagsika kayo. No? Mura naman noong kaedad nami. Shout out sa tanang taga Baba, Prosperidad, Agusan del Sur, Madayaw na adlaw kamayo tanan. Ngaon merkado sa Prosperidad. Hello mga lumon na kamayo. May buntag dia. Gikan ni Rosalie Bagyo Pahaw. Bullseye! Bullseye! Nalipay na ko adto bay nakadungog ko ato nga gingon ni BBM tanggalan na nang naong ni Alan Dihagab kay mura na nag terorista na naong ni Alan Dihagab.